Dahil kami mayaman, muadto mi sa among farm. Let's go! Mayaman mo gud mi, muadto mi sa among farm. Parkatahan na mo, muadto mi. Kaya kinakatungas mga taga-syudad ko no. Taga-syudad. Taga-syudad na siya. Yung barang ating video, tarawa. Huwag kasi mahimo yung asawa. Ating video, yun na siya. Tarawa na kayo mo lugsong sa bukid ba? Bukid, patag mo na. Takiliron. Mura dyan katumba aglakaw eh. Nagmala na mong primerong sapa. Mandaran pa ingon sa kuan. Langit. Dala, langit. Ginay dahi kay na. May banakon niya. Ug motor dito, nagbaklay-baklay, exercise. Para saan makakita og adlaw eh. Narating balay. Mo niya mong sapa. Muning kaliguanan sa una, sa ubanan. Dili maglangoy-langoy sa bata pa may. Pero yung matiguang naman. Tiguang na. Wag yapon. Di mi sa una galangoy-langoy. Si babaw na siya ay na ay tubo na sa ibabaw. Na history sa kung maugulang na lalaking babae. Pero di ako na istorya kay nga balula ko ba si Malain. Char. Shout out to Tita Maymay o Kuya Gigi. Kung nakadumdum mo na ito sa una, aray sakit na ito eh. Una lagi kay banuban mas berkada, tanawa na pasangin lang, tanawa asa gibutang. Impas ni Papa lagi. Diya sa una dao, maglaba, maglangoy-langoy. Tarao, nindot kaya niya. Dahil kasi kami ay mayaman, maraming tubig. Huwag mato, manglawa na kami karoon. Kuha mo ko nakitang lawa. Niabot na rin sa among palkatan kasi kami ay mayaman. Mayaman nga wala yung palit-pugas. Pagmaya parang palkata no eh. Baligya ay, patanong kasi mo angkor nag 500,000 lang. Palit bugas. Palit na mo og Fortuner kasi kami ay mayaman. Bakle-bakle lang, pangita na siya og kuan. Mangita mi ana og butong unya kay wa man mi dala mga sundang apas mo nangapasmuhan mi ana tag alas 10 mi ana naglakaw-lakaw kita nagbutong iuhaw na kayo dahil kasi kami ay mayaman maraming butong haha guys kay kuha na guys kita ko na nagpungkuan na nag-ahasa dapit sa repeat pwede magtanom sadyahan ako nakita nga babay lamig kilit sunon pag mga prutas balingbing bantay may bilisuron ta kami sakto rabi kay bilisuron no susunod pag yan tumi sa mudaan niya balay pero giguba naman dahil gimong ganggangan. O, din nga balayo. Jarang revelasyon. Kay humana na sa mong palkatahan, din hinatod mi sa umaisan, dahil kami ay mayaman. Mua niya mong maisan. Tara, let's go. Papa. Oh, thank you, Lord. Kaya nag-ulan-ulan. Tagan buhi. Thank you, Lord, sa ulan. Parang siya dagko, nag-unada na ay. Ito siguro nang kusog kayo ni tubo. Tulo-tulo, murag iya. Layuan ang kakahuyan, dagat na biya na diha. Char, dagat.
Dagat kita lang di anakan. Jungan. Yung bukid na rin na sila overlooking. Pag naakay banlag, naakay banlag na taas. Siyempre kung ba na nag-video, ay di na pundo naman sa kuha. Ganahan ulo rin siyang video-video sa kuha ra. Manaoy. Huwag diha na. Tadaan. Del, pagpinyo na Del. Ilang pagkamisan. Mana siyang maisan. Ikalawa na siyang tanong. Dahil kasi kami ay mayaman. Mayaman sa pagmamahal. Thank you, Lord.